Sa ikaduhang tuig nga pagbalik na sa mga physical activities sa Takas sa Talisay kung Talisay Landing, wala gihapoy reenactment nga gipahigayon. Apan usa ka audio-visual presentation nga giandam sa City Tourism Office nagpakita sa maayong relasyon nga naumol sa tulo ka mga nasod, ang Pilipinas, Amerika ug Japan, human milabay ang 78 ka tuig. Ani ang report. Gisugdan ang kalihukan sa usa ka santos nga misa nga gipahigayon sa atubangang bahin sa monumento sa Talisay Landing sa Barangay Poblasyon. Human sa misa, gisunodayon ang flag raising sa tulo ka mga nasod, Japan, Amerika ug Pilipinas. Gisundan kini sa parade of government vehicles nga gilangkuban sa mga sakyanan sa Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, PNP, BJMP, BFP ug DRRMO. Sila si Deputy Consul sa Japan, Toshio Yudomi, Deputy Consul sa Estados Unidos, Glenn Loop, ug Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang nangu sa wreath laying ug offering of flowers. Sama sa niaging tuig, walay reenactment sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao sa Talisay Beach niadtong March 26, 1945. Hinuon may giandam nga audio-video presentation ang City Tourism Office. Sa AVP, wala na ipakita pa ang mapait nga kasinatian kaniadto sa mga Subuanon sa mga kamot sa mga Hapon nga misakop sa nasod. Inay, gihimug-atan niini ang pag-abot sa mga Amerikanong sundao sa Talisay Beach ug ang pagkalingkawa sa Pilipinas gikan sa mga Hapon nga misakop sa nasod sulod sa tulo ka tuig. Usa sa mga highlights sa programa ang pagbida sa Sakura Dance sa Japan, Victorian Dance sa Amerika ug ang usa sa mga nabantog nga folk dance sa lalawigan ang Miligoy de Cebu. We can appreciate what we have today if we know how far we have come from 78 years ago. The relationship, mended relationships, and as far as moving forward, as far as reconciliation is concerned. Our roots run deep. Not only are we partners and friends, but we are family. Actually, sad katong during the Takas, so diri nila andyan ang Americans, but the battle was fought in Lahugman. So, kuan sad mi gusto sad mi nga historically accurate sad mi. Atol sa programa, usa ka pagyukbo ug pasidungog usab ang gihatag ngadto sa mga Filipino war veterans. They also pay homage to the auxiliaries and support group and numerous civilian who also played some roles in liberating our country. I am hoping through the partnership of LGU, we are always continuing initiative to make it more meaningful, more participatory for the side of our veterans because it is rightful man sad for them to be recognized. Sa pagkaron, 19 na lang ang mga World War II veterans nga tagalalawigan sa Sugbo nga buhi pa hangtod karon. Samtang nag-inusara na lang usab ang World War II veteran nga taga Talisay City nga buhi pa. Siya si Vicente Restauro, 98 anyos. Tungod sa kataas sa iyang pangidaron, wala na siya makalahutay pa pagtambong sa kalihukan. Apan dala niya ang iyang mga hulagway nga magmatuod sa taas-taas niyang kasinatian sa kalibutan. Ilabi na ang pagpakigbisog alang sa kagawasan sa nasod. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.